kada iyang social media page nga mugna ilabi na ning panahon sa quarantine. Adunay alang sa pagpaninda, adunay barter page ug anaasay alang lang gayud sa pagpanghatag og tabang. Usa na niini ang page kansang konsepto mao ang pay it forward. Kini ang report ni Femery Dumabo. #Spread Kindness kaayo ang FB page nga Generosity nga namugna niadtong Hunyo 2. Gitagana kini alang lang gyud sa mga nanginahanglan og tabang ilabi na sa mga kabuskayong kaigsuonan. Kadtong mga natabangan mo pasalamat pinaagi sa pagtabang usab sa laing nangayo og tabang bisan sa simple nga paagi ubutang isip pagbuhi sa konseptong pay it forward. Gimugna kini nila ni Tefi Hemelin og iyang maiagaw nga medical worker. Nasad mi na why not na amo i-share ang among kaayo sa lain kay kuan man we are so blessed kay ang ako ang mama na survive sad siya until now nag-ongoing siya treatment. Usa sa mga aktibo kaayo sa pagtabang mao si Bianca Roles. Lumad kita taga Manila apan 7 na ka tuig nga nagpuyo dinhi sa Sugbo uban ang iyang pamilya. Lalo ngayon sa pandemic, I know that a lot of people are needing help. I've been in that situation wherein I didn't have any help or ganyan din, nangihingi din ako kasi Naaghat siya sa pagtabang online kay nasinati usab niya ang kaayo sa ubang mga tao sa dihang siya pa ang nanginahanglan. Gisusi usab sa mga admin sa maong page kung ang mga nagpatabang tinuuray nga nagkinahanglan ug dili scam. Sagad sa gipangayo mga pagkaon, gatas, gamit sa mga bata o ubang basic needs. Lisod man ang paghatod sa mga hinabang ning panahon sa quarantine. Apan wa kini nakapugong sa pamilyang Hemelin o Roles nga ipadayon ang pag-spread kindness. Interview jud na maayo ang mga tao. Unsa jud ilang kailangan, ug taga-asa sila ug kung unsa ilahang kanang pud ihatag pod if ever na sila ma-receive. na noon, nung walang-wala din ako, madami ding taong tumulong sa akin. So, right now, I'm giving back to those people na hindi man sila yung tumulong sa akin. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.